The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Na 46. Nako. Pasensya mga igala kay medyo nalangay ang inyong ayaan. Kay grabe among check diri sa among bisita. Daghang salamat kang Boy Bolkit. Yang pagbisita diri. Regards lang ko sa mga amigo dos alai ha. At angin ninyo si Boy Bolkit sa MOR Celebrity DJ. Giyon siya na pagsugod sa YouTube. O iya pong YouTube channel na dito yung mga kuan. Iyang mga kaugalingong mga teleseryeng binisaya dito. Lingaw po. O salamat po na Boy Bolkit sa imong kuan. Imong mga advices sa among mga Facebook ha. Di po ni hangol bat ana. Very good kayo. Kidnap rin sila ni Joe Romantico, okay? Pampadugang sa subscribers. Alam ka na natin. Alauna 48 0995 335 2093. Ate! Again, 0995 335 2093. Nagbuhat daw silang video kaganina. Sa akong tamanggiyon nga nag-shooting ko ganina sa akong kuano eh. Kusina Espesyal. Sige lang, mag-collaboration rata. Boy Bolkit ha, sa atong kuan, atong mga drama. Why problema? Anyway, welcome sa itong programa, Tita B Show. Anto de las Tres. 0995-335-2093. Kabalo naman mo ha, kung first time ninyo, text una, haya tawag, ha? Namis ba yung ni Boy Bolkit? Kaya iya din mga artista niya, iya din ang mga ginakuan, gina-audition, mga, audition, ganang na yung mga workshop ba? Mula yung may kay mo drama yung mga actors and actresses. In fairness. Very good. At ang ninyo, magbuhat sa aming mga workshop o seminar para sa katong mga gusto po mo testing, mag-vlogger, mag-video-video sa social media. Di po na ito na ihangol, itudlo po na ito na sa inyo ha. Muning nakalami sa social media karon kay kung namoy mga talent, mapapakita ninyo, di kumbati dayon. Salamat di ay nag 1 million views na akong latest na video. Thank you. Ang proceeds sa maong kita sa video mupadulong sa akong pamilya. 0995-335-2093 0995-335-2093. Text una, haya tawag. Kung naka-text na, hala, sige tawag na mga igala. Nana,
Tita! Ako'y problema sa akong naong. Karon oy kaysa sa sige na ako pampagwapa, mura naman kong litson. Kung naong og infection atong problema ni mo adto kita sa kuan, sa dermatologist, sa doktor. Sa ilo ako. Sige man kung utot, pahilot na ako, dili man kuno panuhot. Nasa doktor po na siya, sa doktor. Di po na ako, Ginoo. Nako'y kalibin tita. 5 years mi nag-uban, tapos gi-blind. Rakonia, gabinuang day, 11 angay na akong buhaton. Sige, pasabot na langga. Sige, tawag langga. Kaning about sa nawong, mura na dog litso, na di ko makatabang na ato ka dito sa kuan, dermatologist, or sa doktor. Ipacheck ka, basi naunsan na, unsay mong gibang butangan nga mga cream. Na ako'y problema, ikaw akong problema, tita, na nabuang na niron. Ang naikalib-in, hello? Hello, Tita B. Pila edad ni mo, doy? Kwan, Tita B, 25, Tita B. 25. So, nakaikalib-in 5 years na, so 20 anyos pa lang ka, nag-live-in na ka? Oo po, Tita B. Pila edad sa babae? Oo, Tita B. Ha? Pila edad sa babae? 23, Tita B. Dah, grabe. Sa iyuhan ni mo naglumlum, oy, bata pa kayo, gilumluman na ni mo, ha? Lagi, Tita B, sa... Maayo ba ng bata pa to ng lumluman? Lagi, Tita B. Maayo ba na ang atong lumluman ng mga bata pa? Hindi maayo, Tita B. Gipura-pura lang nato, gipuga-pugaan. Lagi po, Tita B. Tapos ang imong giingon diri giblind ra ko niya gabinuang di ay. Ba siya pay gabinuang? Unsang nga klase nga binuang? Kanang mulakaw siya, Tita B, kanang kwan, Tita B, kanang kayang kasumangin, Tita B, nga maadto siya sayang mama, Tita B, nga adlaw na makauli, Tita B. Mato sa siya mama takadlaw niyo. Ano man day kung kadlaw na malay mo. Usay pasabot nimo kay bali dili tinuon niya neto sa siyang mama? Oh, dili tatay, Tita B. Aman day siya ni adto. Sa kwan niya, Tita B, kanang namagod kayo kabi, Tita B. Ha? Nasa uyab. Giun sa nimo pagkabalo nga nasi uyab. Kwan magod, Tita B, kanang nag-eskwela, mamanguto siya sa TV na nasa uyab, eskwelahan, Tita B, na kami pa, Tita B. Giun sa nimo pagkabalo galing. Kwan, Tita B, kanang makita na ko siyang cellphone, Tita B, na manawag sa iya, Tita B. Tapos, sa may isulti sa pagpanawag, mingon day kang kisa na, ako ning uyab ni anak day siya. Di, lalaki kong Tita B na. Ano day kung lalaki, malay mo kung classmate day kagaw. Dili, Tita B, kay kanang pag namin mo isang Tita B, kanang kwan, Tita B, kanang ako nakasubag nga gipangita siya, Tita B. Oh, tapos, ano day kung gipangita, uyab na day dayon. O ako siya, kwan, Tita B. So ni amin siya, pag ingon nimo nga kitsa mo nang ita, ni amin siya nga iyo tong uyab. O ako gingnan, Tita B, nga idoon na ko niya, Tita B. Kung tanilin ako siya, uyab daw sila, Tita B. Tapos, unsa ingon sa babae, niingon day nimong uyab nga tinuod nga uyab to niya. Wala, Tita B, wala siya nagsaba. Sige, magugul niya sa pag-anti. Unsa wala, kadyalan. Di ba, ikaw man kay nitubag sa tawag sa lalaki, tama? Oo. Oh, tapos nagpakiroingnon ka nga igsoon ka, tama? Oo. Tapos, niingon ang lalaki nga uyab siya sa imong kalibin, tama? Oo, Tita Oh, B. tapos imong giingnan din imong kalibin nga unsa man di ka ninuod nga uyab daw to nimong nanawag imong giana. Oo, Tita B. Unsa itubag niya? Nagkuhan man to, Tita B. Nagilak man to sa Tita B nga isuri sa kuha. So tinuod nga nasa ilain. Oo, naasa lain, Tita B. O tangan mo pa makalakipagbulag. Unya naman mo ni anak, Tita B. Naman mo gi anak, Tita B. So pasabot nimo nag-uban na lang mo kay tungod lang sa anak. Oo, Tita B. Ako sige pasaylo, Tita B.
imo siyang gipasaylo. Kung pasabutan ang imong gipasaylo, kung mayong galing ka gipasaylo, mag-uban mo, nagsalig ka sa iya ha, okay ra mo duha. Mo na ipasabot imong gipasaylo. O ako si Batay. So karo nautro na sad lugar na napoy lain. O maluoy mo ko sa bata Tita B niya. Ako lang sa gikuan Tita B. Maluoy ka sa bata. Unsay pasabot nimo maluoy ka sa bata? Dili ka makipagbulag tungod kay maluoy ka sa bata? O Tita B, love man po na ko siya Tita B. Kinsay love nimo? Itong kalipin ako sa una Tita B. Love nimo siya. Mo din mo siya bulagan kay maluoy ka sa bata. So unsa may problema nato karon? O nga Tita B, kuan mo Tita B kanang nga Tita B, gusto mo ko siya patibalik sa ako Tita B. Uy, yun na lang, wala mga. Naglibong na ko sa mong istorya. Ingon ka nga, imo matang gipatawad, wama ka nimo sa gibulagan. Ay, gibulagan ako Tita B. Ay. Unsa man ni buhat-buhat nga problema ni? Buhat-buhat ni? Nakasala ko siya otro Tita B sa ako. Pagilom, 0995-335-2093. Ayun yung kalas-kalas lagi ninyo akong 150,000 per hour. 0995-335-2093. Tita B, akong uyab, mahilig og sex. Kadalihok, inikita na mo, gusto siya makipagkuhan. Pag muhangyo ko nga dili isa, masuko siya. Sige, tawag lang ka. Tawag. Atong istoryahan na. Tawag lang ka. Tita, nakoy problema karon unsa galing? Hello. Pila na mo ka tuig ani imong uyab langga? Ano Tita B, mag 4 years na may kapin. Pila ka bulan siya nang uyab nimo before nimo sa gisugot? 2 months pa. 2 months, tapos imo din siyang gisugot? Sa pagsugod pa lang sa inyong pagpanguyab, nga na rin siya. Gusto na rin, nag-sex na dayon mo. Tampa na dayon. Inana, di siya Tita B. So meaning to say, 4 years na ka nga, sige sa ingana lugar nga mo yung gusto. Inana din siya. Unsa nga klase nga masuko imong pasabot? Unsa man po nimo pagbalibad lang ga? For example, unsa may style niya? Unsa style niya? Manguhit siya o mga nanghid mo istorya? Kanang magkita lang ni sa gawas bitaw niya. Moingon din siya sa ako nga manganggat siya. Then, dili ko musugot. Ko nga, ay, sama-tama kay uyab pa manday mo, no? Manday mo nag-uban sa kapanimalay, no? Oo. So makikita sa semuha, ana, tapos muhangyo, tapos dili ka musugot. Tapos, unsa din niyang style sa pagsuko? Kanang magkuhan dito siya, kanang malaing siya ba? Lagi unsa may klase lagi niya kanang magsinggit-singgit siya, magmahay-mahay, di na rin mo to ba? Magmahay lang. So ikaw gyud, nganong di naman pong kaganahan? Anong di man usay dili kaganahan? Kanang wala ko sa mood. Wala ka sa mood. So kibali pag mag-text mo ang iyang diretso magkita ta tapos diretso dayon, sex na pod ana lugar. Okay. Yung style. Okay. Tapos yung style kita Naamoy anak lang ka, naburusan ka niya? Isa pa. May galing giwa mo mag-live-in? Ay, wala. Tita B, kay Good. Wala ko yung family, kaya oo. Against yung family, pero wala gyapon mo nagbulag, anak lugar? Wala gyapon. Aman ang bata na sa mo, ha? Sa gawas lang, nasa ko, Baligabita lang mi sa gawas. Well, langga, number 1, kung bigaon yun yung lakihaw at tatay mabuhat ani kumugi ang gusto. Now, number 2, kung di yung kaganahan lang ga, ayag yun puksa. So, klaro kayo nga, kung muna yung tumuhog tinguha lang kay hayala ka niya minumduman, kung musakit na po niyang puso, no, gusto na po siya mudampa. Kuan na, bitaw di ka nang pagbulagan, bitaw na ako siya, kay masuko na siya, nanak, bitaw. Regardless, ngano di kung masuko siya, so sa lugar dayong ka? Ingon po ko nga seryoso po. Wow! Yeah, boom, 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 boom. I love it when you
Ang mga babae galing basta makipagbulag pag di mo sugot ang lalaki kay feeling din nyo in love kay lalaki kay di siya mo sugot. Oo, inana. Dili lang ga. Right now, sultihan ta ka dili. Dili na sa tinuod. That's a very 101% bakak! Bakak! Lagi kita. Karon pa lang sultihan ta ka, dili pasabot nga ang lalaki nga masuko nga bulagan sila, in love sila sa imuha, dili. Karon pa lang sultihan ta ka, dili. So klaro kayo nga ang gusto. Kaya for example, mo ka mo balibad ka. Kung sakto ko nga lalaki, normal man sa lalaki nang mo, I tell you right now, ang tunay na lalaki, medyo bigaong yun. Kung manghanggat manggaling ang lalaki, normal na siya. But, if ako na respeto sa imong labta ka, kung for example, niyo ka nga wala ko'y gana karon ana, unsa akong dapat tubagon, kung sakto ko nga lalaki, may ko si mga, sorry na, kung lang ko nanghanggat lang ko, pero sorry kayo kung akong ipamugos. Sorry kayo lang. Mangayo ko pasaylo. And moingon ko nga, amang ka lang, mauban ta, somewhere. Uban lang ta, companionship lang sa, di walay sex, hindi wala kay gana. Kung ako manggaling, for example, ikaw wala kay gana, akong buhaton, kung wala kay gana, dili na ko ipamugos nga mag-sex ta. Mangita sa kubuhay, maglakaw-lakaw sa tanghanton nga, ikaw mismo ang naigana. Mo na'y sakto nga lalaki. O inana man tabi ka na ako bitaw siyang kanang maingon sa ko nga magkita may sa gawas maingon ko sa iya nga kanang pwede lang sa ta magkuan magkita lang ko ta nga mag yes dili so klaro kayo nga iyarag yung gusto sa imo kana ra gyud now mo na pangutanay mo ko galingon gusto ba ka nga mo ra gyud na yang gusto kay ang problema man gud na ibang babae mo sigreklamo kay na sige laghang na pero ang ending gyapon kay nagihapon ka ni bika gihapon. Usahay. Then I tell you, ikaw rigya po na makatubag ana, kailangan man ako ni magpabilin aning lakihan, kay ang tendency na po sa imo, nauna nimo kung di makipagbulag, feeling nimo in love kay sa number 2, tungkol kay na mo'y anak, di po ka gusto nga basi niya maputol, ang iyang pagkamahan, magubaan na, but I tell you lang ga, kung gusto nyo ka may mong malipayon, o di nyo ka magbagutbot ang imong problema karon nga mo nang nanawa ka sa kuha, darino nimo siya nga, klaro ra kayo nga murag yun na imong tumong og tinguhan ako. Alam mo, number 1 lang pod. Feeling ako bala lang po kay siya kay kadugayan ikaw hanggatong kana ikaw ang kay gana na nakaka-enjoy pa ba ka wala nakaka-enjoy pero nakakapugos ka na lang tungod kay para di lang siya mabikin. Oh, ina nakapugos na lang pud ko sa para dili bitaw siya mabikin. Di ba siya kabalo? O nasuman na ka sa sige lagi ngana? Ha? Suman ako kay kada kita man jud. Ingana na lang. Pero ga-enjoy ka if ever kung dampa la 'tong istoryahan, ka-enjoy ka naman, satisfied ka naman sa iya ha. Satisfied. Pero siyempre ang imuha lang bro nasumhan na ka nga, sige, palagi na lang ingani. Wa manggaling siya nagisgot nga pakaslan ba ka? Kano sam na kanya pakaslan? Tuan ka nang Mingon na siya nga wala pa di tigom, ana. Unya, kana bitong linya nga wa pa ko'y tigom, bro, ni caller na o gahapon nga laki, dili, pinimawang nanawag sa nga laki. Kung may bitong wa pa ko'y tigom, pakutalo na sa, sige, wa pa ko'y tigom, pila na ginatigom ni mo. Diba, timan, diba, wag yun ang magtigom lang kapos na ita. Kanang linya bitong nga pohon, makatigom ta, pangutan na galing. O sige, pila na gina mong natigom dahil, sige daw. O wag yun dahil, may gala. Kuan po dito, biya kong ikadua po nga problema sa yaba. Kay naabito siya kuan earrings sayang kuan dili niya ipatanggal. Naa siya yun sa? Kuan earrings bitaw sayang kuan. Wow. Lami man daw na lang ga. Asang earrings nakabutang? Pero murag insulto. Asang earrings nakabutang? Sa iya mismo? Bulitas? Ingon kay bata na bulitas lingaw daw kayo. Nag-enjoy ka tinuod ba alami? Oh, may enjoy may Japon pero murag insulto kayo ba kaingon de sila nga para ra daw na sa burikat ina. Like an earthquake. Na. Dapat magpasalamat mo babae nga bura mo gikuan na murag burikat para satisfied yun na para yun nga makuan ka. Hindi sa normal. No. Depende na sa partner. Dili na tinod lang ka. Ikaw rin nagunaw na nga. Dili. Ilang gusto i-spice up ang inyong panagdampa. Kung nag-enjoy ka, then wala'y problema. Ay pagtuntuan lang may sa story. Malay mo, kung sa may imong gusto nga idea, nga sige sa imo siya sigdampa manawag siya, o dito na lang siya manawag sa laing babae kay mo sugot og dampa. Buwan, pwede both. Kasi pwede both. Hindi ka pa
itong pinaka... Kung nagreklamo ka about sa bulitas kay nasakitan ka, waday ka nag-enjoy kay kakasama ka na, pwede nimo ignon sa nga tanggalan labi mo ko nag-enjoy di man tinuod na ka-enjoy na, pero kung nag-enjoy ka og nabikil lang katungod anang istorya kay pamburikat ra na di na tinuod. Di na tinuod, Ginoo ko. Mas madamat galing ka kay nagbutan naningkamot siya nga mas ma-enjoy nimo na nga kuan. But at the end of the day lang ga, wala pa ka na minyo. Please. Gusto kang matarong imong kinabuhi? Right now, nanawag ka sa gusto matarong? Please. Number 1, singila siya. Kano sa kapakaslan. Number 2, kung walay klaro way direction you deserve, lain lalaki nga makahatag kanimo kalipay. And ayaw pag-una-una nga itong inaburusan na kawa na ilang lalaki mo love nimo, it's totally wrong. Naay lalaki para nimo. Ignan na siya nga, please. Unsa man gini mong plano sa ko? Unsa man ginabi kay or ang imo kon pang tambal ra ko sakit sa puson. Kay kung ikaw mismo moingon ka nga okay ra ko tambal ako sa puson tita, hala sige da, padayon diha. Ayo sig reklamo. Pero kung ka karon nga di nang ko malipayan ni kapoy na gining aning hayat tawagan kung imo na tagtambal sakit sa puson. Then you stop it. Ayaw pa nangit sa ino ko nga sorry no ganan ani love ta ka, pero kung ingani mo perminti pa na sa kuha, wa na makay respeto sa ako, burag imo na lang gyud kong pahungawanan lang gyud ko nimo, then I deserve another guy. Dili man na overnight lang ga, dili na ingon nga magbulag ta sa Lunes, Martes na nadayon. It's a process, pero kung gusto nimo nga mas straight imong kinabuhi, then you ask that person kanang lakiha unsa magiplano nimo do. Piling ba nimo anay makagusto nimo unsa man ka nanambok pa, nalusyang malagpamanit. Kuan, nanambok jud ko kay patay. ABS mga. So, feeling nimo murag wa nay makagusto po nimo. Mo nay problema struggle sa mga babae. Kung bulagan ko aning alaki, mo na. So dapat dapat karon magpalami ka, magpaseksi ka kay para bahala pag biyaang ka, lami pagyapon ka na pagay pumupuli nimo. Dili magpasagad sa dili sa ingon nga naburusan na wala dili magpagwapa kay magpalami gapon. Hantud siya nga maglaway usa man ni. Ay di ayo ko pakasli kay daghan kay nagatang Magpalami gapon, it's not the end of the world. Dili sa ingon nga anak kay anak, wala na din ta pasagad sa tong kinabuhi. So you're working now? Nabagay trabaho or Wala, Tita B. Ambok pa ka, nalusyang pa ka, wa pa kay trabaho. In short, why pulon? May na lang di ka na nagtira-tira nimo kay kung dili pagin mo tira, wala yun. Imagine, no? Mo abot magod ko Tita B kay. Na magpalami lang ka. Karon ko. Samanin ni sulod sa among building di ka na ano. Palami lang nga, magpa-sexy, magpalami, magpagwapa. Tita B. Ha? Ipakita sa iya nga ni gwapa ka, wala ka malusyang ana para makita niya imong value. Okay? Kano sa mula sang dampa-dampa? Kuan atong December. Karon 2020 wa pa? Wala. Di balibad, nagsugo na kag balibad sa 2020? Sugo lagi ko balibad. Wow. Wa sa kagimingaw. Wala pa. Wow. Wa po ilain nagkuan sa imo karon, nagdikit-dikit. Ha? Wa po ilain ga iring-iring nimo ron. Tinoon. Kuan sa chatbot na Yeah. Sanay nag-iring-iring na sa imo ron? Naa sa chat. Daw bi. Ha? Pero Ay, bastos. Kung kagustuhan to. Mao lang. Di lang po ko gusto nga. Kung wa po kayo nagustuhan, ayaw lang po. Kanag yung imong giganahan. I-try na ka atong mga organization ubang grupo-grupo nga na kay maila. Tapos magpagwapa, mag-diet ha. O imong bilbil klaro kay dire. Ay, bastos. Good afternoon, Tita B. Grabe taasan eh. Just call me. My promise I got married last 2015 pero nagbulag me last 2017 until now. So sa 2 years and 3 months na mawala as in kami communication, Tita B. Ako pa kung tanong siya kung buhaton para legal naman pa nagbulag. Annulment rag yun. Wa may divorce.
Bisa pag moingon mo nga pila na mo ka years why communication pero sa ngalan nga minyo mo, di gyud na mabulag mga igala. Wag yu kay Chowes. Magpaanal yu gagang. Tita B, naglayas ko 2 weeks na nag-live-in ko sa akong boyfriend. Yun na, wala nakabalo sila mama o papa. Unsa akong buhato nga mahadlok magkunin. Pakasal mo. Kaya ako'y ginikana, pagkabalo na ako, gilibin-live-in na day ka, may na. Kaya kumarsan akong lamisa mo akong ibunal ni mo ba? Challenge di abound. Sao ni mo? Pagsulti sa imong anak nga babayi na kanang live-in, lalaki ragi nakaginansya na. Saan ni mo pagpadako pala niya? Ang problema mo na sa balay palang godaan, ang babae, kung feel niya less yang love sa balay, mo nang ang problema, pangitaon niya sa lain ng... Sama na ako ni akong ulo sa ubos nga halos taga-adlaw gabi naman mo function. Wow. May problema. Wa kabalo ang mama. Hello. No. Siyempre lang ga, kung nag-live-in ka, di yun makabalo mo magpapa, no? Kaya kung makabalo mo mananghide ka, di mo gina sila musugot, no? Sayaw. Pila edad ni mo lang ga? 23. Nganong gusto nganong nagsugot nga i-live-in ka lang ga? Unsa may diferensya? Pasabtalo si Tita B. Unsa diferensya kung uyab lang yun kaysa ka nang gilib-in yun ka? Mura, libot mo yung punto, Tita B. So? Yabot ng punto nga. Mura, gusto na kong Gusto ka mo? Magminyo? O tama, nag-live-in. Gisaaran ka nga mag-live-in lang sa tay, kabala ka after running live-in, pakaslanta ka. Giana ba ka? Wala pa akong nag-ilang may parent. Unsa lagi nganong man kung wala pa nag inyo pere nganong mag-live-in man nganong di man pwede nga uyab lang nganong live-in man gyud para anli para tira diri tira sa buntag tira sa udto tira sa gabi sa magi advantage yun pakimali lan or nagrebuildi kasi mong ginikanan di ka ganan sa balay. Unsay pagtusi mo ginikanan karon nga naka sa asa man di sila karon? Nasa Balay. lagi ada gidapit. Yeah, boom, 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 boom. Somewhere in adapit. Eh langga palihog do kusgi imong tingog langga. Adapit langga sa unsa daw? Like an earthquake. Na lang, adapit lang ga sa... Somewhere in Cagayan. Aw, dirira sa Cagayan. Nanawa ka karon sa Cagayan, Rapon. So, asa lugar ka naglibing ka karon? Unsay una-una si mo ginikanan karon? Nga, nag-eskwela ka nga nag-boarding house? Trabaho. Lagi, nagtrabaho, tapos nag-boarding house. May apartment ako. Unsa? May apartment ako. Nakay apartment nga girintahan. Ang akong uyat. Sa imo... Lagi, ang ilang pagtuo ba? Waman ka sila kabalo nga nag-live-in ka? Wala. O mo galing. So ilang pagtuo na narbaho ka, tamo nang wala ka gauli sa inyong balay kay nakay apartment nga girintahan. Ha? TN. O sa? TN ko sa Ungos. Sa TM? Sa? TN. Sa na? Wala ko sa akong trabaho ng tuya. Stay in! Eh. Sabi lang ga, gisampak na nako tanan volume diri sa among kuan lang ga para mapakusgal na nako imong tingog lang. So na live in mo, so wala kabalo. Naburos na ka karon.
Wala pa man. So, unsa imong pangutana sa koron? Ako na ko pag-atugang nga sa kumplayan. Ngano man matubang ka nga imo isulti nga nakig-live-in ka? Oo, tinood. Ha? Sulti na akong tinood. Nga nag-live-in ka? Unsa di diferensya kung wala ka nag-live-in karon lang unsa advantage ana na kay libre balay? Hindi naman. Lagi mo galing kung nakita kung hapsay lang di uyab lang di ay tanan nga buhi kasi lang ga ang live-in gilumluman na kagtarong gipuga-pugaan. Anytime pwede gyud kabiyaan. Wa man ko nag-judge sa imong boyfriend pero I'm sure kung listener mo sa akong Tita Bisyo mo gini kasagara may tabo. Ang advantage yun sa live-in is ang lalaki ra gyud. Wala gyud may advantage nga makuha. Umuyin ka sa karon nga kuan man ko tita para at least kung nakipag-live-in ko, wala ko nagbayad sa akong gipuy-an, wala ko nagbayad sa akong pagkaon ng akong sweldo, hinlo ra ako ra. Ana ba? Yeah. Ingana? So walay paksi sa imong tungod ana, tungod kay ang nag-advantage sa imong pag-live-in, wala kay paksi sa tubig, kuryente, renta. Di lang po, Tita B. O mo galing, unsa may advantage? Magala lang siguro sa paasa. Unsa? Mga paasa. Unsay paasa? Pwede mo kamuhawa di, wala ka gikulong di ka diya. Naman. Oh. Mintras, wala pa ka puga-pugai. Mintras, 2 weeks pa lang mo, then get out. Or ganahan ka sa idea nga anytime, bura mong mag-asawa, pwede dampa. Bura mong tinood, bura mong ba nag-asawa, kay share, na magpuuli, na nagulat. Ana mo, kana nga feeling ba? Sabi, Kana ba nga feeling imong ganahan? Nga murag na ibana nga pag-uli, na nagulat, tapos ang tawag, mama, papa, ana. sana mo kung magbulag yung Tita B, di anak ka. Pero, sana mag-Tita B, kanang time. Langgawan na kita kasabot ani sa tingon ni. Pero unsa naman po'y pero kay Na ako'y uyag sa una. Pero di ka makipagdili, gusto ka makipagbulag sa imong live-in pero na kay uyab sa una, unsa daw? Kaning ikaduha na ako siya. Lagi. Dapat naka-learn na kasi mong lesson kung kaduhanan na. Unsa may labot sa primero lang ga? Unsa may Dungan connection? ako sila. Ha? Idungan ako sila. Gidungan nimo sila karon? So say problem. So luag na kayo ni Ron. So say dili ka makipagbulag sa imong kalib-in kay gidungan nimo silang duha. Wala ko magits ang connection doon. Mo na akong problema Tita. Ngay sulod ko ani nga ikaduha nga nakibibin ay noon. Ano lang, para maklaro. Di ko gusto mo dyan sa imo, ha? Unsay na imong gusto sa imong life? Ngano nagduwa-duwa makakuya? I mean, unsay makahatag satisfaction sa imo, ha? Unsa imong tumong tinguha aning tanan? Wala ra ko. Unsa man, dampa lang. Lami ang dampa, puli-puli. Wala man. I mean, ikaw unsa may tumong aning tanan nga nagduwa imong uyab tapos nag-live-in ka unsay imong tumong magpabuhi ka ha? Og napatay na may galang. Grabe gisampak na nako tanan volume diri. Ha? Saba na kayong background. Ano ko mag-gets ko? Gusto na ko, kanong ba? Pasabtong ko niya, nganong, kay kung ako lang level, kung dili lang ang tumong nila kay at least, buran nagmag-asawa, nga hala sige dampa dito. Kumoy ang purpose din. Pwede ra po. Or, tama to, nag-live-in magkukutita kaya may na lang akong sweldo walay paksi kay siya may mubayad sa akong tubig kuryente ana. So tungod ana ang advantage
instead na ang akong ibayad nga budget sa renta, ako nung ihatag sa akong ginikanan. Pwede. Kabarkada Shout Out! I want to give a shout out! Alas 12:50. O sige, panahon na para mag-shout out Naglibin man gud mi tita tungod kay dili lang gusto namo ma-experience ang naimuhulat sa mua pag-uli mura nagyud-mig minyo kun dili gusto nako maila-ila kung mag-uban mi sa isa ka balay maginilhanay mig ayo makabalo kon sa gidiyang batasan kung makasal nagyud mi kay lahi rabi ang uyab pa bisan pa mag-both years itago man gyapon nilang yan mo na kumpoy. So ka babae ka o lalaki ka? Well, kung muna mong gusto, mailan mo sa lagi. Babae ka, lagi. Pero most of the time, problema lagi, ang sa lalaki, manggod, huwag mong mawala sa lalaki, bahala pa nag-uban mo. Para naman, nag-inilhanay. Taon niya, ang uban live-in, 4 years, 5 years, 7 years. Asa ko ito bang inilhanay diha? Kung mo yung ka nag-inilhanay, o tigay ko 1 year, anak. Ang problema, naburusan, naanakan, tang ending, nasumhan ang lalaki. Ang problema, may hindi ang lalaki nga, na-realize din ako nga, dili pa de ikaw ang babae nga para nako. Bigay, nga kakaron. Ang lalaki, way problema, way mawala. Ang babae, may problema. Kaning nag-text ako, unsa man ka, babae ka, lalaki. Kung lalaki ka, way problema sa lalaki. Kaning nga rason, okay yung kaya ng lalaki. Lalaki, way problema. Bahala mag-live-in, wag. Pero babae, nga. Tita B, pa-shoutout ko sa Arnaiz family sa Kalaanan. Hay po sa kong hobby nga si Jojo. Amping sa biyahe. From Jovi. More power. No problem. Good PM. Regards ko ni PSMS Michael Alvarez from PS5 na minaw sa imuha. Unsa guning PS good? Tita B, wag sila mawawala ng pag-asa. Darating din ang ligaya. Wow. Unsa ko nga ligaya. May nga po na more pa sa today ko kang John Lawrence Sagon na nasa Agusan Paras Beach Resort o si Uncle Chaco. Ako di ay si Art Boy Alpaca Paru. Hello de ko sa tanan mga Batilo family. Labi na diya sa may alai mga igala. Salamat sa inyong pagpaminaw perminti diha. Shout out ko kang Jokak. Ngita kong uya balag balo. Bahala mo nang gingon pag pimiro pa tall, dark and handsome pero mao. Tita B, wala pa among sweldo. Ambot niyo diha. Shout out ko sa taga Tablon o kang Boy Dubs. Salamat. Shout out ko sa akong mama o papa from Bigly Dini. Pa-play Ikaw at Ako by Moira and Jason. Shout out ko sa tanang taga-Lai, advance. Happy Fiesta sa tanan. Uy! Fiesta na rin sa Lai di. Tanang listener sa Buena Vista. Ama na pinding Buena Vista. Miss Samis Occidental. Pasyata po ko diri sa Buena Oro sa kumakaubangan na mental sa balay from Dodge. Request mix song Saging Kamuti. Amo tala ako naluto na bahagi. Dungag pa man to. Mayong hapon sa Rams Hardware.
Pa-shoutout ko din sa Corbada, Pualas, Baongon, sila Mercy, Susan, Jenny, Marife, Helen, Mama, Neda, Dads, Feli, Terex, Og, Obidencio family, Matilda family, advance fiesta, happy fiesta sa Senior Santo Niño. Borag mag-pit senior ng Pudyapon sa Carmen Market, di ba? Hello kada kang Architect Franklin Saplot, kang Architect Chupa, o kang Architect Pidoy. Og diapot na lang naminaw diya sa may Bunsetas, diya sa may White House. Kaway-kaway. May papaminaw diya sa may karinderya, diya sa may kuan. Nakakaon nagyuglauya si Poppy diya sa may kuan, firing range. Di huwas-huwasan. At ang ninyo itong MOR Celebrity DJ, si Boy Bolkit. Pagka-talented nga bata. Regards ko sa akong uyam nga nag-work sa Gaisano. Hello ko diya kang sa akong partner nga si Omar Rayos. Omar? Maro. Umalis ako diri akong cellphone di. Umalis akong cellphone. Umalis. Naradiyan ka dyan namin. Pantura na minga kung pamati. Umri ko nagkuhan. Diyan lang. Hello dia kang Boss Ramon Baliser. Na boss, niabot na gid 2 million ang atong kuan reach atong Ducati. In fairness. Boss Ramon Baliser, hello diha. Pa-shout out ko kay Councilor Pascual ug happy fiesta sa barangay Tignapuluan. Hoy! Mao ba? Daube! Konsihal! Unsa naman eh? Hello dia sa may Tignapuluan. Councilor. Ito mi kalimti. Sumuna to. Hello ko dia kang Attorney James Judith. See you tomorrow. Moso na si Boy Negro!